Naimbag nga bigat kada kayo mga kaparparalan. Ang kami man kinikumpare ko malap ti ko masida manan. Sa aunti masida. Talo kami nga aldaw nga napti amay. Katatak primwar ni apo init. Pag kami agkalap kano ti ko nalalapog nga tilapia. Ya pare. Sudo ko na. Pag nga raw nagtututo ko tatar rumor ni apo initan. Pantawang kalap ti masida tamanan kaya hintayon kakabsat danggay na kami kinikumpare manan. Di kami iriya kinikumparen ka adalom ti waeg. Apaw. Adalat tamala to ya kumpare. Hindi nga na. Damala. Natakgal nga tamay. Hindi Hindi pa na. Quality na lang ako. Nagadalom na lang. Tiramida tatapo kag pakat kami pa iti balangag ni kumpare ta ustos tundodom dama. Rumor ti init. Agkakandag iti tiltilapya na lalapog. Skada na si sikse. Tayo na pa kapakat kami na po ti pasaray duwa kinikumpare agar arbis mataneg mananapaw ay na po kapakat kami pa ti pasaray 5 sa amin to sarwagan mga kakabsat tama karaming kami ti video parparalan ay napigsa ti danong mapaw ket wapaw nakapakatak ti pasaray duwan tinipakat ko kinikumpare talo bali 5 ti kwan ay pakat me napampay nagpakat sunod jay banger pati ko na ado ka no ti makalat at tagar arbes pat dyan lapat dyan ni kumpare no kastoy nagtuntudo mga kapsat na nabalik ado maalamay mamati ak mayat ta pagpakatan ta pigsa gamin ti ayos ti danong mapaw bato ko mun paray. Awan ti nasisiksi nga malatatatak. Nadalom. Nayam mo gaya maglaway paray lang ko yasaw. Salamat na. May pakat ni kumpare di kang kungay nga naalanak. Hindi kami tinakatsambami din na minsan na po tinagdataktil nga nagtutukal nga kwa. Tiltilapya nga natatampaw. Una yan paray nagpigsa ti ayos na. Kaya po tinakatsambami ti pang pitaw nga nagdadakkel tag may sa kilaw ti may sa tilapia na alami ditaw. Sa ti pakat ni manen pa o kinikumparay. Nga ti mala na paray. Nasisiksi manan. Adik taon ti ko siguro paray 21 no san kag 18 ya. At nalpas kami nagpakat kinikumpare na pa napigsa to daw. Dabagyo na talaga ni kumparing paeng niya paray. Kita nyo man na po ti kay kayot taon tatakal makilinlinong kami lang ti kay kayon kaya aguray tayo man ti sumagmamanong nga oras ayon ta pa dati sunata nga sabsab itman damdaman niya paray ay na kumparay piksa nga talaga ti danong mapaw saro ganda ganyan pakatan Ganda yung pakatan na damalatan ng nyaman. Malmalum kami si Waigon. napmagar paray yung kami sarwagan na dyan na alam ni kumpare ka kabarang makala kami mante kwan nasisiksikas kada nadadabyanan nga kwa lamlamay ya paray ajay paray ala di umatay dama dyan nakarawak tatay paray artoy ha biro kum dita artoy paray ay batit paray isa lang alata tahun talaw may isa pa lang nahalata paray Dekat ba natin pare? Nadakal. Toy, nailumlaw. Yak. Damot to yang ko. Takal. Taon 2. Taon pa lang 2. Nita. Ni. Nita pa jay. Dumata pa pare. 2 pare. Sek. 2 tahun na.
Dapat ikot din eh pare. Nagtaon ti ko ato siguro. Talulat ta. Talaw. Shoo! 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 Shoo, manaw. Kaya kanong erte nakakwa, lemang. Ikang kaong niya. Buga maparay, kano? Agay. Talo sa makarga na nga. Nagtalo taon na paray. Taon sa mati. Ay, tag-18 sa mga ini. Nakakumpuna na mag. Supaya. Talo taon na tinala na ako na eh. May sakit ka gudwa pa ilaan. Ano sam niya ata? Dapat ata, ano sam? Ano? Din. Kaya kita kung nga ay day. Sanlatan, urawan. Ayos pa eh. Bilis na kaya. Lampak. Lakaran di ko. Yung Mount Everest. Ano nga lang kaya tanalam? Dua. Ay, Kapit. Isang katagro day. Yun na. Ang pigabdiyan na nga nalang taparay. Hindi ka ba? Taon ka. Yakar mo paray ata. 23, 22, yan. Yakar mo. Asulog mo ka na eh. Asulog mo ka na paray. Yan pa. Paray, naglimbungan. Nalimbong ti pinakasarwag na paray. Baka na umanala na. Kalamang kamulin paray, malaminak. Kaya. Awan sa umanala na. Ang nga ron. May noon na alanas. Kamay. Madi matabahit. Talaga mga umamot angam. Nagaritam-tam. Road paray. Bisukulon na talamaon. Da. Naramang paray. Remang. Kundi tagar makalatin nalilimbong tatta pare. Kung na madumaalaw rin tudto daw. Patinggan mo dagdagosan pare. Santo ko yung skusa mo. Tawan data. Sigurado data. Madingan na si 60 na naalata tatta ba? Baga ba ano ka ata sumakurak? Road paray. Tawon ti. May sabulan. Sa bulan. Kapusing pa lang niya paray. Damain, sulat tag taon tek. Kago 2 bulan. Sabulan natin. 2 bulan na. Mayat, dati 5 taon paray. Dabay. Ne, baga mata sumakurok paray na kwa. Sinabutan lang mga kamuli may hindi. Dapat di ado ata. Tawon ko atoy. Taon tek. 16. Duwang Domingo. Duwang Domingaw. Ay, di ko baka. Ang katawon ti 21, 18 ya paray. Dama. Damo na alam eh ako na eh. Taon ti ka. Kagud 2 bulan nga lamay. Damo inuman nga nalamik ni kumparay. Sa ati ti may katalo nga panmikin ni kumpare kaon. Barbara nga dati mala na. Damo inum nga nalamin na paw. Naisabit dam amin paray. Zero tinalami ako ngayon kung pareho nala na yung pakakaw. Mga bano tagtalo-talo timala na kaumbay tayo kaya kaso mo na paray. Alay ayaw mo ta pandaman di bangiran. Basta nga talaga ti panagbiag. Pakatampay atay paray. Ha? Kambakan tan tunodamdama. Kambakan ta ba tunodamdama. Ikaw ta buwangir ta. Kasi ano nga yata paray balasiwon ta ba di bangir? Pigsayos na, nyamog lang oy. Agkuag sa kayak talikod mo paray. Balasiwon ni tayo ka natin na ito na hindi kumparay. Ka na kununag. Paray, adalim paray. Ne.
Ayaw babaw paray. Itaya mo tayo dalam niya. Pag tingin pa ito. Kabutin na. Aks nakalang pati paray. Nay. Nay, pag lipos mo tayo ng paray. Paray, tulungan na paray. Nay. Ay na po. Una yan na ya, tirigriga na kumparay. Ay na, nag-iimas ti kwatuyin na po niya. Paragrass. Kanun ti tartarakin na baka kas kada ka, kalkal daing. Banata pun paray. Imangan, tambah ka na isa lang. Nagbuburat na paray. Nagbuburat. Ganarap si pare, ba't Mang taon na. 2 bulan. Kang tatalit mo ka niya. Sige, limutan paray. Nagkadunag ka ananda parin eh. Ha? Nagkadunag ka ananda. Hindi ka tagtaga rin. Ito nga panala na pare. Ada. Tumutok pa pare kasi adto ko na. Sige, limutan paray. Dito rin mo na. Dakla yun. Dakal. Taon ti ko. 3 bulan pare. 20 unaw. Ngadi. 18 saw. Ka tani sa Domingo. Ay, asin pa rin eh. Nagritum-tum ta ni. Baka sila pa ata ng sunata. Libuti ka ron. Tatag, ato karga natin pare. Tama na kita nang nangananda niya. Tatapaw da. Nakala ko na ah. Tayo pare. Dati tata. Kumaray pa ah. Marepay. Uy. Tulungan ka no ka na. Pare. Oh. Pare. Oh. Paltap. Ha? Paltap. Paltat. Uy. Nagpatingan. May ganakon kay. Paltap. Kalama, mabuti nga kanya pare. Singil na dahi. Nagsayangan. Naalakon kay. Ay tumat tilapyas pasalay. Nagsayangan. Toy. Dakal. Pang 2 Domingo na magka na. Goods. Sa kibot mo pa lang pare. Dakal. Takal magka na kasi mulaang. Simulang. Uy. Karuba da. Nudidangag lubya. Pang manutawon nata 18 saw. Simulain. Karuba da. Igbeg man. Namurdom. Namurdaw. Napuun ko naman. Ay, mabaleng paray. Manaon. Kabulos. Maak. Nasakit ti ka na nga unata paray. So kaya. Paltat. Pakul mo to kamiram pare. Pakulam. Pakul mo to kamiram. Kuapaw tinalam eh. Paltat. Kabubuti nga ti apaw. So, kuatoy. Injeksyonan na ka. Injeksyonan na ka ti apaw. Sige, alamon. Pumalagdata talaga tudukan na nga. Paltiit ya pare. Kaya ba na ka? Takurintin na. Tapakurintin. Asahan nga muna. Masang ila ti pare. Ano lang alang mati pare kay. Nata. Hindi na kain ko ah. Samog gata ba nata ka na? Lagi ka. Hindi na ka pinanalito. Sa tayo na puro saktat tayo pare. Sa mga mabuto yung agkamal. Asahan nga mun paray. Tayo karga tayo pagkarganan. Tayo sagpaw tatati mapakak no bigat. Talagayin sa kibo mo ya paray. So, ayaw may sangas kayo niya. Nakatakas. Okay. Ket so daytoy na po ti panglas nga kami kini kumpare. Apan may yung numampay mala na ato ipaminduan mi nga sarwagan. Sublim mi kini kumpare. Mapaulan araw ate ya pare mapabagyaw.
Oh, tsak. Diguyod paray. Uy. Sigurado ka. Hindi ba na yun ah? Iban ay na lang ha, nagado na nga ng dalat na pare niya. Yan pare. Ay, nakatakas. Pagkulay pare. Takal. Uy. Sino naman? Uy, ano yun? Lagi pare. Nala. Buti sa bala to, itakpulay tatay. Okay. Yung makaduming ko na matin ah. Ata kong makunanamatan paray. Okay. Siksi ah. Hoy, isang likad mo pala. Ito na. Daan na biro kam. Ruto aja napating aja. Bisa biru kan ta. Teman-teman biru. Abang tayo pare. Ay, lum-lum lang aja pare, palumlaw. Biru ah. Tanang lang gan. Bro. Bakal na di tamot tayo. Man. Tura-tura pare. Ah, iluprano. Nih. Nih. Pasik pare. Itong makasagipan, paltatay. Pare nga kautin natin ah. Dari natin ni pare. Damot ni pare. Da. Win. Nih, apa dyan? Nih, napanunan. Ito. Nipit na yung silang ko pare. Nipit na ka silang mo. Nango na. Pare, baset, tang 3 months old. Ante ka na pang patoy. Pang pare pang nga tatoy skimit mo pang makadomingaw Terkam pare na kini pare terkam tuloy na ito nga. dapat ti pare karu ba na okay Yata, silat ta pare misti sa bisisite. silat ta Silat ta. ke singil lang nak Tama, baka singilin na ta ulo-ulom ta kahawanan. arod sakit nga ikon ni wa rabi eh nung ko pa Ay, goods magaya natin pare. Gamaran. munod Tutulong na siguro. Kung pagkabilang na natin naala ka pare, baka makabulsa ipaltat. kan na ta ay puno ko na kampamod ng pare bad-bad mo kita bukol ta bad-bad Da. sama yung gini pare ginagnan ko pati gini Ini bus sudah aja nagmanta. tinda man ay Padaron pa tayo tabukol pare gayam na eh. yan Toy. eh Hoy. pang mga kaya Didakal. siguro ngon siguro garo tayo sunang Kita magi naalata pare, baka makabulsa sa ipaltat tayo, wanag. Busur pa ni kumaray. Iluprano nga ati pare. terlain Bakit? Iluprano. Nih, di pare, takal. siapa nih napanamnan Takal pare. ano Snakwa. dapat may isa Arto yun. Buti sa bali ata Si Rina. sa bali ata Takal eh. sa bali ata pare saan na da sa bali yung kinamat ko kini Takal ako. yay Takal pare. kanya nga rin mga takso lagnakan Ang iwar kong pare. Hey. sulong mo Takal ako. Hey. makalakot akan pare Makalako ka nun ni kumpare kaun. Kartina ko, dakil na eh. Ay. Oh. Jamba. Nagrukan. danalak to Ipakita mo, inalam no ka. pati ka ron biro kayo taktil na tayo Manting mangal ni.
Ay pare. Di mamaday. Di pangala ulit aja takil. Damit kan. Tingnan. Kirti lang aja igid pare. Padaplak lang aja pare ba? Nalaktin pare. Ah. Woo! Ano siguro natin ang anak kaya. Tingin pa rin eh. Kalaman pa rin. Ayun, alam ka. Dapat ati pa rin. Hindi ka mawalan ti pag-asa. Las ating nga pakatan. Talagang kita sulitin na yun. Yang san. Ay, pang gajay. Kasangin. Tadwad. Nakadwag sige. Naalatan mo paglakwantan. Ano kaya tatibayin naan? Ano Nayutang tangadaanan niya. Siksang kasot. Saan gusto tatayin na? Kaya nga umatado pa rin yan. Wala na yan. Ang kasot ataw eh. Gurder kayo na pa ako kinikumpara. Kalap kami manubigatan. Bro, masat ate white. Ito eh. 50. 150. Si tata. Bunduan ang tata na labo na ito. Kitso ato ya ginalami apo ti may kaduwa nga sarwag kinikumpara. Ay ito'y. Ay ito'y tinalami nga muna. Ay may kaduwa kung nagkumapaw. Kitso ato agad yung muna nga nalamay. Apo. Dati kita bukol min na po. O nagwalbaliran na. Ket hanggang na dito lang siguro ti video tayo kinikumparain. Kakapsat medyo lubat ati kameramen ka dapat kung mapaminduwa mi nga panagsarwag ng lubatayin kakapsat. Pakita talong dinala tatandaman. O pakita minto lang dinalamay no maka-charge. Kahit hindi pala yan. Madi ata bakit aduman ti malata damdaman. Pero kung nagawit ka ba, Fine. may charge matan. O hindi tanto, hindi pa pinatanto dinala ba, hindi pa makabidyon. Sugar out. Kaya tangga na dito ilangan kakabsat ti video mi kinikumpare. Kaya tagyaman kami ti panagbuy-buyayo. Ti video mi para-paralan. Kaya like and subscribe kumapaw. Check out. Ay. Tono shout out to na po tono maminsan tar ti kami ko ha. Waig kami na paw. Tagyaman kami. Diyos ti kumuyog kada kayo. God bless. Amen. Kitaan nyo.